pasyente nga labing ulahi is from Malingin Island, Benonido. Atras na gamay, diha tay kaso pod sa Malingin, Benonido. Katong nanganak bitog Kaluha, taga Purok 7. Kining pasyente karon taga Purok 2, Malingin, Benonido. So, at the outset, murag mas gatanaw ko sa Malingin rather than the Talibon Hospital. Kay naay preceding case nga Malingin Purok 7, unya kini siya Malingin Purok 2. Gi-admit ni siya sa Talibon kay giubo, gihilantan, developing into a pneumonia. So pag abot sa Talibon, medyo galisod na, gi-intubate gani sa Talibon. Unya tungod kay sari siya nga intubated, gipadala sa Governor Gallares, but sad to say, in transit, DOA siya, namatay siya on the way. DOA man to doktora, no? Mutya. So, mas medyo kadiyot siya kaayo sa Talibon kay gi-intubate lang, gi-stabilize before transporting. So, mas mutanaw ko ani sa Malingin, Allen, gani ang barangay, Intero Isla, gi-lockdown naman ron ni Mayor, kay initially, iyang gi-lockdown Purok 7 because of that community transmission case. But karon lain naman, dili na siya makaingon ba nga Purok 7 kay Purok 2 naman ning namatay. So, we are focusing on Malingin. By the way, I would like to share the information that kapadata og mga medtechs na to sa province dito, nakaswab sila og 23 ka close contacts dito sa PCR. So, nagpaabot pa ta sa resulta na murag Cebu nila napada ang samples. So, yun na ang storya niya.